Nagdumara ang Police Regional Office 8 sa hilawig nga manhunt operations nga nagresulta sa pagkaaresto sa 97 nga wanted persons sa iba-iba nga lugar sa Eastern Visayas tikang Hunyo 17, kutob 22. Sa kabugusan, nagbuhat ang pulisya sa 96 nga operasyon kundiin nadakop ang 17 nga most wanted persons ug 80 nga iba pa nga may nakabinbin nga warrant of arrest. Parte ini sa ginpahugot nga kampanya kontra sa mga tawo nga nalikay sa balaod ug may ginaatubang nga kaso sa korte. Padayon naman nga ginpapahugot san pulisya ang koordinasyon ug law enforcement operations para mabilngan ug maaresto ang iba pa nga wanted persons, mapakusog ang seguridad san publiko ug mamintinar ang paz e orden sa Eastern Visayas. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog.